If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang ang nagapalanga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gyapon. Ape, ana. To! Hoy, halo Jack. Yo, siya. Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong? Ano pa rin, Miloy? Kakita ka na, Aswang. Nag-edad lang ako sa nga mo sini, pero wala pa akong kita, Aswang. Ikaw, Yahaw, ako kakita na ko, Aswang. Sa diin, para sa ako na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Doon hindi ako mapamtang. Ginambalan ako ni Katkat nga. Matubang kami ko na sa iya nga ginikanan. Bahala na. At tubangon ko sila. Ay importante, mapamatudan ko nga matudtuod ako sa ilang anak. Ipakita ko sila nga bisan bulag ako, apang matudtuod ako nga nagapalangga sila, anak. Ay, kanami dari sa guwa sa balay. Kabugnaw sang hangin. Amugin na siguro kay ti February na. Ang ginahambal bala nila nga love month. Napaw. Hoy, Jo! Ara ka na galit! Ay, oo, Tito Mascobado. Mayong aga sa imo. Mayong aga man ah. Kamusta? Ate Ari, okay lang. Nagapahangin-hangin di sa gwa ah. Ay, abaw. Di na siya si Lolo mo ya Ilyong. Ato siguro kay Lolo Miloy. Basi kung namasyar sa iya. Ha? Ay, kabugnaw na gidya subong sang hangin, no? Amo gani. Amo ginaguro kay te ang hambal nila kuno. Nagakatunaw ang ay sa iba niya pungsod. Ay! Puro, ginpangabrihan ilang mga refrigerator dito. Ay, baw. Tito Mascobado? Oo, amo nang akabugnaw sang panahon. Ay, dali na lang ang February 14, no? Nga man. May date ka mo ni Catherine? Aho. Gaplano ako nga ma-date kami nga duwa. Ay, ati pwede ko kaupon? Ha? Mamot lang ko. Joker kagid bala Tito Mascobado mo. Ara man si Tita Rose, pwede man kamo makadate nga duwa? Amo gani. Pero kung mag-upod ko ya sa inyo, kundi gamay lang ang akong gasto. Ha? Kay ti, maamot lang ko ya sa date nyo. Ay, abaw. Joke lang na to, Jo. Ma-date kami yan ni Rose. Sa din ka mo ma-date, Tito Mascobado? Mas maayo guro sa kwan. Sa park. Abaw, tuod. Oo, para ano? Para makala kami popcorn ka mo pungko-pungko. Ay, abaw. Di ano galing plano mo ya, Jo, kay Katkat? Baklan mo man siya sang malahalon nga regalo? Siguro, baklan ko na lang siya, kwan. Ano? Bula kag chocolate? Hindi. Bugas na lang. Ha? Nga bugas, haw? Malahalon man na. Ay, Jackie ka. Nga wala mo ginsugilan sa mga plano mo. Hindi kuya, gusto nga madalahig ka man mo. Muna nga ako na lang ginsulo-sulong mga plano ko. Ay, butsi mo, Jackie ka. Dani kung gisugiran mo kung abo ng plano mo, maupdan ta ba ka to?
Hindi na lo. Kaya mo na eh. Amo na nga nagbalik ko di sa tiyanggihan ni Chay Lucia. Kaya gusto ko matabuay kami liwat ni Boyong kag ni Poldo. Ay, mo galing rason, Jack. Nag-upod ka sa ila, Jack. Oh, Chay. Di bala, gambalan mo pa ko gani nga madalaga na lang. Tisiling ko, hindi Yang katuyuan ko yalo, Chay. Matultulan ko lang ang hideout ni Boy Tirador. Amo mo lang ang katuyuan ko mo. Kung nga ang nag-upod ko sa ila. Ay, abot. Kadelikado sing ginhimo mo. Mayon lang gani kinakapauli ka pa. Atiyo hindi pang tiyon. Hindi pang tiyon nga madula ko. Kaya tidamo pa ko mabuligan lo mo. Ay, abot si Ibo Jackie. Ginapakulbaan mo lang ko. Hindi ka magpakulba Ari na ko. Ariyo, sugiran tanga mo nga dua. Tiyato na tultulan ko ng hideout ni Boy Tirador. Tiga pinsar gi sila guro lo, Chay. Nga masulod ko sa ilang atugalbong. Dira sila nagsala. Kaya hanak ko nila nga pasudlon sa gate. Nagpalagas ko sa ilalaw. Kasadya mo. Sadya ang nilagsanay namon mo. Ginatiro pa ko nila mo. Ay abaw. Ang mga bala sa karma sila naghahagunos ang sanawong ko mo. Ano? Ay abaw. Mayon lang gani, Jackie, wala ka na igo. Ate, wala man kung naigo ko goro te. Hindi mo na ko makita lo Chay. Ay, abaw, si mo. Kakululbaan si kinahimo mo, Jackie. Kaya mo to, Chay, lo. Sige ang lagsanay naman. Hasta nga nakalambot kami to sa puno sang kahoy. Kaya ba kuda-kuda ko to sa puno sang kahoy mo. Amo gito ko nakabulig sa akon. Ano? Di, anong nabulig sa imo sang puno sang kahoy, gato, Jack? Amo nilo, pamati ka mga dua. Hala? Doon si Catherine man ang masugata ko. Hi, Kat! Hi, Sky. Ay, kamusta ka na? Okay lang, kuya. Ikaw? Okay naman ako. Ay, ano na ginabit-bit mo? Ini? Mga pangkinanglanon sa balay, Hala? Mga pagkaon mo na pang bata? Ay, kabalo ka naman. May bata kami sa balay. Ano? Sinong bata to sa balay nyo? Kaya katatlo mo lang kamo? Sino pa? Kundi si... Sino? Si Lolo Miloy Ay, abaw! Kat, hindi na naiya bata si Lolo Miloy. Tigulang na siya. Ote, ano man nagaling tawag sa iya? Isip bata. Mayo pa siguro, mamahaw kita. Para makauro istorya man kita nga dua. Oo, matuod, no? Dudugay na gid nga. Wala ta nakabanding nga dua. Ano, abi, kay doon nag-concentrate gid sa love life mo. Hindi lang sa love life, kundi sa trabaho. Ay, tensyende ako, Kat, Kabalo ka naman. Kabudlay sa trabaho sa teacher. Kadamo sa mga meeting, wala tuo. Tapos, ay, hindi na lang napag-istorya. Kaya nga, Nga, amo na gani nga wala ko nagdayon sa pagkamaestra. Ay, aba. Gusto man galing nga magmaestra? Ay, oo, bala. Ay, pero subong. Hindi na, Ate, ano na lang galing plano mo? Akuan, manubyo na lang kung maestro. Ay, aba. Joker, kagit mo lang, Sky. Ay, oo, gali. Kat, kamusta na ka mo gali ni Jojo? Okay, gid. Kag ano? Ginahagad na niya ako. Ginhagad nga, no? Nga mamahaw? Hindi. Ginahagad na niya ako nga. Mapakasal kami ko nung dua. Ay, tuod? Ay, aba. Dahil ikaw pa yung ginakilig sa samon, ha? Siyempre, excited man ko sa inyo nga dua, Ay, darling. Ano
Ano ginapaminsar mo, haw? Ang hambal sa mga tao. Kuan, Ay, babayi na sila iya kung ano yung hambal nila. Ang importante, kapalaganay ka mo yung adwa. amo gani eh. Kag ano? Ang mga ginikanan ko. Oo, matuod, no? Ano yan ang hambal sa mga ginikanan mo kung may bala nila nga? Mapakasal ka mo ni Jojo. Kuan, ginapaminsar ko manina. Ati, amo na ginasiling nga. Nga ano, Sky? Abangan. Ay, abaw. Amoy ning natabo, lo. Te, nagpalipod ko sa puno sang kahoy nga to. Kado, basta purti kadako sang puno nga to, lo. Chay, hindi gani garo mahako sang pulo katao ang kahoy nga to mo. Ay, bawa. Kadako-dako gali sang kahoy nga to. Oh, lo. Ti dito ko nagpalipod eh. Ti wala ko kay balo, kaya nga ginlipot man ko nila, lo. Ang pihak nga grupo nga nagalagas ako dito sa tuo ko nga bahen. Ang pihak nga grupo, dire masawala ko nga bahen. Natingala gi sila, lo. Nga pag ano nila sa akon, gintika ako nila, lo. Natingala sila nga wala sila sa may nakita. Ano? Kaga... Ano sila ya, mga bulag? Hindi man eh. Amo galing natingalahan ko, lo. Nga mo to nga tiyon, wala ko nila nakita, lo. Ay, ano? Ala, Pidong. Ano, Lucia? Basigon mariit ang kahoy nga to. Yagin buligan si Jackie sa mga tamaw nga nag-aista dito. Ano? Nagapati ka man sina Lucia sa mga tabaw, gayda? Ay, Pidong ya. Nag-exist na sila ya, Pidong. Kay mga pinanubuli na sila. Ako gani na hindi ko magpati sila. Kaya mo na, lo eh. Sige sila, tingala sila. Nagasinggit sila kung diin ko. Mapakita na ko kuno sila. Hindi ko nila makita, lo. Ay, kuda mo. Daw mapati na ako sinikag buta. Ate, anong natabo? Ate, sadya eh. Panghaboy ko man sila sa bunga sang kahoy nga tolo eh. Natingala sila kung diin halin ang mga bunga sang kahoy nagatulog pa sila nga mga nawong. Ayaw ba mga nawong? Oh, muna. Bao, nagapinalumba sila dalagan lo mo. Nagasinambunot lang sila mo. Daw ginasindutan ng mga bule nila sa kahadlok, lo. Ano? Ay, amoy ng natabo, Jack. Oo, ganilo. Kaya mo to eh, nakapalagyo na sila. Kaya ko, ang napisaran ko, mapauli na lang eh. Bako layo-layo pa sang ginlakat ko, lo. Di, paano ka nakaangkon sang motor nga ina? Kaya ginlakat mo lang. Ate, mo pa ganyang natabo. Oy, Prilyog. Ay, Parimiloy, kamusta? Ay, okay lang, Prilyog. Ba, o di ano plano nyo ni Basyang kahit lapit ka lang ang February 14? Ano may date ka mong gadua? Ano, pero may magkabig-date? Iya tanan gasto? O, kaso, hindi mo na siya buwan ang kwarta. Ate ho, basta hindi mo lang pag-ubuson. Ay, mampungko ko na nistupad mo bla. Nabaw ka nabi. Mayogin kay nagpungko ka. Catherine, day! Abi, timplahi kami na isang kape. Gamando lang ko ba? Lista naman siya. Lista siya, Kat. Nano, si inyo na de. Ipalista pa sa akon. Prilyog. Lord! Kaya, ano ka mo nagala sa gwa? Siyempre alang-alang ato kami to sulod. Lagaw man ko di sa inyo, Basyang. Kita lang na yan, permi ang ara sa sulod siya. Ato, no? Kaya masulod ka karon. Ay, abaw ga, bukas isang bintana ang tupad balay niyo. Uy,
Ano ko do? Anong natulok-tulok mo na? Hey, kagwapa siyang dalaga sa piyak ni Balay. Noy, ano? Sino ka dalaga? Kagwapa siyang dalaga sa piyak ni Balay, Parimiloy. Ato bla ho? Ato blang naka-bayo-bayonet bla? Ay, bata. Kuno to. Gano'n siya ba? Si Parimiloy gid ho? Ay, ginapahama kung mana ako. Ito, ikaw lang ganito. Ano ka pinyo? Sige, ibutay. Abaw. Ay. Tingala ko pa sa mga baso subong. Nga ba? Nga. Ano to? Balmo, tingala ka siya? Mga baso subong. Nga ba? Huwag ka bagting. Lakat ko wala direksyon. Kag wala mo ko kahibalo kung ano ko oras makaabot. Kung ano ko oras makaabot sa highway. Kikalayo-layo mo. Di nga gani nga naka-motor ka. Amo ni ganilo. Sa sige ko lakat. May nabatian ko andar sang motor. Tilipay-lipay na kulo mo. Kasi ko baw. Makasakay na ko sinay. Makapauli lagi ko sinay. Di mo to ka nagdulog ko lo. Di karon ang gamotor galilo. Tinaw man galin ni Boy Tirador. Nasundan niya ko lo. Titi, ano ang natabo? Ate, may tuyo sa nga bungguan ko lo. Abaw sa mayo nga palad. Nakalumpat ko sa kalog lo eh. Te sadya lang eh. Ginbalikan niya pagid ko lo. Kay bungguan niya ko liwat. Ate, anong ginhimo mo? Jack, anong ginhimo mo? Ginbutangan ko, bato ang dalan eh. Ang tungas ang dalan. Ginpamutangan ko, lagko nga bato, nga badala ko lang. Ate, anong natabo? Ate, ang natabo, nagtambleng siya lo eh. Nagbaliskan siya lo mo. Naluoy makuntani ko sa iya mo, kaso lang ka tonto man mo. Hindi pa sa kumporme. Nagtamblay na sa. Namomo sa duta. Nagbangon pag siya gagin palapitan niya ko lo. Kagtirohon niya kag patsyo nangig ko lo eh. Buko niya ko ng ulo ko. Di anong natabo? Ate, sa mayo nga palad. Nakalikaw ako sa gyapon lo. Wala ko na igo sa tiro ya. Ate, ano pag ginhimo ko be? Kundi, ginpatilaw ko man siya sang malagison ko nga sipa kag sumbag lo eh. Ay, abaw. Di anong natabo sa iya? Ate, ano pang natabo? Nalipong siya lo. Kaya mo to, dito ko na dumduman. Ginpalapitan kong motorya kung naguba gid. Di mayo kay pwede pa man lang niya mapadalagan mo. Kaya mo na. Ginsakyan kong motor ya. Ta mo na ari na ko subong. Nakapauli gid ko. E kung wala, ay abaw. Basi kung maagahan pag guguroro. Ay abot si Bojake. Pasalamatan talaga nakapauli ka. Oo lo. Ate sige lo. Kapuli na sa balay lo. Hangtang motor ngayon na, Jack. Dira lang na. Ibase kon pangitaon man ko sa mga tinaon ni Boy Tirador. Kuhaon man na nila gyapon ng motor ngayon na. Ibalik ko na sila, hindi man akon. Telo mapuli na talo. Sige. Sirob daw. Ate, Lucia. Mapuli na kami ni Jackie, ha? Sige, Pidong. Jack. Chay. Boss, ma-eskwela na ko. Kaya nag-chat si ma'am sa akon, na may klase na kami po, boss. Ate, sige to. Tudong sa pag-eskwela, Jackie. Chay, Sige, Lucia. Amo na kami. Sige, Pidong. Jack. Sige, Chay.
Roberto, mayong hapon si mo. Mayong hapon man si mo, pre. Yung, kita ka de. Ano na siya nung inabit-bit mo na plastic ni Hao? Ano na? Pasensya ka na nga tingog ko sa mong daw binaipit la kay layo ay tangadwa mo. Amo gani nga nagtawagin ko kay... malamaan eh. Kanami sige nasudlan mo siyang malamaan mo no? Kadamo na plastik. Palo ka, hindi mo lang yung malamaan di sulod ko mo. Ano pagidangin sulod mo da? Makaagil ko to karon punson ba si may bukog to. Kinahanglan niya, ang ibutang mo da ya, hindi iya kay bukog ukon unod, kundi nga USB dapat ang ibutang mo. USB na nung meanings na pre yung USB. Ulo siyang baboy Abo na dapat. Hindi nga meaning. Hindi na subong uso abing USB kilo ka mahal. Ano na subong? Cellphone. Uy, cellphone? Anong cellphone? Oo. Silopin phone on. Oo, no? Kido alang-alang ng USB, mahal na to. Cellphone na lang, silopin phone on. Ay, nako. Kamusta dagali sa inyo? Ate, kung dito sa among lugar ba matulutog daw kung kagahon blayong. Ay, amo gina kay February. Nag-off. Abi mo yung sa katigulangon ko, ugat ko ga-oplok na. Natural lang na ya. Binabulubutong na ugat na sa botkon. Oo, man gani. Pero, nakakadto na si mo si Kapitan do 50-50? Ay, sus. Boy, ni si Kapitan do 50-50. Ginapapirmaya ako yung... isang signature nga pilirmahan. Oy. Hindi ko kabalo kung anong butsin ganon. Naamo ng lain. Sabi mo na ano ko no? Ano to kuno nga balya? Ang niya kuya yung niya Berto, Lolo Berto, permahin ni Lolo Berto kay kumapirmahan mo. May 500 ka. Tinipirma man ko yung Tani nagkanto di sa balay kagahulat man ko di nga magkapirma man. Okay, tiga pirma ha? Ginapangita ko pa si gani kay may bati-bati man ko. Nga mo sina. Oo, tiga lagi may kilala ko blasting niya sa akon. Oo. Ano na nga pilirmahan, ayudas, lingkoy kukbalok, lagi pa pirma lang ko, mag-explainan ko na ano ni. Pero mas mayo, Guro Preberto, manghibalo kita ni, antes na magpirma sa mga amusina mo. Dapat, Guro, mangusisa kita. Nami ginang imo sa disyon, pero yung arid na sa ako ng 500 yung tunga kadua. Sige. Yung kitang na. Okay, gid Kuya Preberto. Ay, si Premiloy, gani ka parigads to kuno sa imo ho. Kapangamusta sa kay daw dugay, kagid kuno nga way din nakabalik sa barangay na Isyaga, din kay imo kuno yan naglayaw-layaw man. Sunggod ko kay Miloy. Nga man. Sunggod ko kay Mako muna nga. Ay, ara na gidang itiim ni Basyang siya. Tanan ka mo, gipang libre ako. Yaway. Tingay hambal ako na siya kon. Ato ka man to kuno kay Kuya Hill kuno sa ASFM 106.9 kuno sa Sagay. Hindi, kagwanta mo na si Basyang siya yung. Gwanta sa ano? Siyang batasa niya? Hindi, sa tiil ni Miloy. Hindi. Si Miloy, Black? Oo. Bot, alas yung una. Ay, nadiscover ko pitik baho, estilo, doon normal teles na.